Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Alin. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang ang kumpleto na kong address diri sa Bais City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kasamok sa yuta nga karon among gitukuran sa among bay. Ginganlan man gud nila og kawatan og yuta ang akong amahan sa among kaliwatan rasab. Aron niyo hisabtan, sugdon ko diha mga bata pa mi. Ingon ini ang mga panghitabo. Pa, si Lola og si Lolo gahapon ba? Samtang nagtan-aw ko nila diha sa Pikasbay. Luyaw na gyud sila pa no? Oo, kay mga tiguang naman na sila. Ako kanina handok na tingalig unsa may tabuan na nila tungod kay gawas ka tiguang na sila. Masakit na sab. May mga gipamati na. Gabok na baya ng ilang bay pa. Nagkahuna-huna lagi ko nga kung tanang ipaayo pero unsaon ta man. Apiki masabta. Wala nga unya na lang tingali o maluag-luagan ta. Mura man lagi doon na mga tao sa bahay sa imong mga apuhan, Alin. Ang mga igsoon man ani Papa Ma. Nganong naaman sila? Nagunsa man na sila diha. O man sila musulti dayon? Asa day ka pa? Ay, sila si Lolo o si Lula nimo. Yami gipatawag tanan nga ilang mga anak. Ngano man? Hamot lang. Pero sa akong naibawaan, gusto lang ko no makigsulti namo ang among mga ginikanan. Naunsa naman ka sila spikas bay? Unsa man kay ilang gimitingan nga wa pa man mabalik sa papa ni Molin? Bitaw masa. Wa baka masakit sila si Lula ug Lolo, simba ko lang. Adoon ka na to ma. Ay, ayaw na, oy. Si papa na kana nimong nanaog ikan spikas bay ay sabay nilang lolo ug lola nimo. Nahuman na sigurong ilang meeting. Pa, kumusta man? Unsa man di inyong gimitingan? Ay si Papa, nakigsulti sa ako mga igsuon. Nakigsabot lagi siya kung kinsa na mo iya mga anak ang iyang papuyon sa dakong bay. Kung simba ko, mangawa na sila. Ha? Kay ngano di ay pa? May gipamati silang lolo ug lola? Bitaw Binsyo. Unsa man na itong meetingan ninyo, oy? Panogon nila? Ay, ambot ni Papa. Mabitaw nga ni una ko kanaog sa bahay kay gilainan ako sa mga gipanulti ni Papa. Sa tanaw sab na ako, murag di naman magbugay si Papa. O unsa pa? Ginoo ko. Unya pa. Unsa may nahitabo sa inyong meeting? Kinsa man ninyo man nagsuon ang papuyon diha? Ang ako mga igsoon nagkasabot nga ako kuno mo ilang papuyon sa bahay nila ni Papa. Ha? Pero guba naman kayong baya. Dako gid kayo hulon. Murag pabinaw na ako, murag tagbagbag og ginugbahay. Kay murag kinalang usbon man gyud ang tanan. Unya pa? Ya, asa may tayo igasto ana? Nga, unsa man tayo ito pangita in taon. Pero gitando ko na lang si Papa aron nga dali mahuman ang istorya. Recorded by X Thunder Gaming. O guman sa mausabot-sabot tali sa mga igsoon ni Papa. Si Papa ang nauyunan sa tanan nilang managsuon nga maoy mo puyo sa bahay sa akong mga apuhan. Wa magdugay, nangamatay ang akong mga apuhan. O gituman na lang ni Papa ang gikasabutan nila managsuon at ubangan ni Lolo sa buhi pa ni nga siya ang mupuyo sa bahay. O kay guba naman kaayo ni, gitabangan na lang sab namong managsuon si Papa dihang nakatrabaho nami aron mapaayo ang karaang bahay nilang Lula ug Lolo. Tuig 2015 nga nagsugod mig paayo sa bahay sa akong mga apuhan. O pagkahuman, kami na'y namuyo. Nanlabay ang mga katuigan, unya, Kinsa na ni abot alin? si Tiyo Gur man na pa, nangita nimo, og mura lagi suko kaayo signaong pa. Ha?
Ano man? Doon na siya kontra? Ambot pa, uy. Adua lang. Di man lagi ka, Gor. Di ako. Kaya wa ako magkauyon inyong gibuhat din Oh. Sabay, wa ni mo mauyon eh. Mura og hutdo naman ni mo ning tanang yuta din Ha? Uy, unsa ko na pagasultihan ko? Di ba nga ato naman ning gikasabutan man nagsuon? Nga ako ang inyong papuyon din eh? Pero halos hutdo naman noon ninyong yuta din Kanang yuta nga among giokupar diha. Diha naman min nagpuyo sukad pa sa una. Pero sobra na ni inyong gibuhat karon. Inyong gikawat ako bang yuta din Unsa? Dili oy. Ay, murag ko man ka magkasabot sa atong sabot sa buhi pa sila si Mama ug Papa Gor. O gano'n, karon naman lang ka mo reklamo. Nga taon-taon naman ming nagpuyo din Ug wa man gani mo reklamo ang uban natong mga igsuon kay mao ni atong gikasabutan. Ha, basta. Pamahawa mo din Unsa? Parang pinuang naman gibuhat sa kumang igsuon. Kaya nga naman di ay pa. Doon ako nadunggan nga nagkasabot ang uban ko mga igsuon nga ilang ibaligya kini yuta. Unsa? Naunsa ba ning mga tawhana nga kalit pa lang nga nausab ang ilang mga hunahuna? Sila pa'y nag-ingon nga ako kuno'y puyo din Ako kuno'y puyo ni baya sa mga ginikanan. Ug karon nga napaayo na naunsa na ba hinuon nga mangangko naman sila. Di ta mapahawa din Pa. Pa, tinuod gyud di ay nga gibaligya nilang tiya og tiyo ng inyong yuta. Ug nahibaw ba ka pa kung kinsa ilang gibaligyaan sa yuta? Kisa man kuno. Sa ako nadunggan. Pulis kuno ang ilang gibaligyaan ana pa. Unsa? Nabaligya na gyud kuno kining yuta ngadto sa usa ka pulis. Ang ako lang nalibgan kun giunsa man nila sa pagbaligya sa yuta nga wa man unta sila gikuptan nga titulo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Mao'y gikasabutan nilang papa o sa iyang mga igsuon sa buhi pa ang akong mga apuhan nga si papa ang ilang papuyon sa bahay nilang lula ug lulo. Makapapahawa ba di ay sila namo nga ilan naman ang gikasabutan nga kami mao'y mupuyo sa maong bahay? Ikaduha pangutana. Gibaligya sa akong uyuan ug iyaan sa hilom kining yutaa. Pwede ba namo silang mareklamo o makiha sa ilang gibuhat nga giapil man nila og baligya ang among gipuy-an nga wa magpahibaw namo? Ikatulong pangutana. Kung nahalin na gyud ninyo taa, makabaligya ba di ay ang mga igsuon ni Papa nga way pagtugot gikan ni Papa? Kay wa man siya pahibaw nga ila kining gibaligya. Ikaupat o katapusang pangutana. Mahimo ba di ay nga mabaligya ang yuta nga gubot man ang estado niini? Pulis ra ba kuno ang nakapalit? Unsa may among buhaton nga dili min nila sa mukon? Og legal ba ang ilang pagbaligya sa yuta nga wa man sila gikuptan nga titulo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. O ginisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pay gipaabot nato guys, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad gyud ipadala ninyo sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? Hapit na po mo hapit na tamabot tunga-tunga bayas January. Hapit na di ba, sinulog, partner. Hapit ng sinulog ang mga Christmas song diri sa Cebu na ilisa gyud og mga drum beat ug mga tambol.
No, pero ang importante nagsugod pod karon diri sa Cebu ang unang adlaw sa novena alang sa kapistahan sa amo ang patron nga si Senyor Santo Niño. I'm very sure daghan kayo busy karon ang mga port, airport, ang mga terminal kay daghan kaayo ang mudayog mudagsa dinhi sa syudad sa Sugbo. Ya mo balik na sa original nga route, no? Nga rin Ang sa ato ang Sinulog Parade, yes. unlike the previous 2 years ago na Sa sa SRP. SRP, na? Balik ta dito. Medyo mas So, daghan sa gyud ang taong lisod i-access para nako to dito sa una gyud, no? Okay, So, okay ang sa ato mga makutong pagtulunan ko daw partner, Mm-hmm. mo kining every group na manggoy leader, no? Yes. So leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Ang mga leader mangud di mangud kinahanglan nga sila'y bida pirmi. Mao. Di ba? Ang So- tarong na leader gyud kibaw pod mo hatag og higayon og break sa uban ug ikalipay pod niya nga sila pod ang mo shine. Oh, good, no? Di ba? Kay ang kaning spotlight nato diri sa ato ang kinabuhi, di man ni nga para ato ra pwede man ni nato i-share sa laing tao. Yes. Greetings mga i-greet Mga nato do. greetings sa diya gisulat kanina ko kay malimot Yes. lagi og din ako isulat. Bayang pagpaminaw ni Ma'am Besna Blaze Kamomot and family diya sa Badyan, Cebu, no? Si Dilia Bation, Evelyn Coronel, Sally Coronel ug Duming Coronel. Lisa Mistro to Sir Ricky Largado diya sa Ward 4, Minglanilla, Cebu. Ug mga Navasquez family diya sa Perelos Carcar, si Inday Ludi, si Nelia, si Japet, si Ma'am Elvie, mayang pagpaminaw, no? Yes, ang kang Beverly Padua de los Reyes, ang kanang mga manghay ug mang-greet na to si Maurice, no? Unya si Summer, okay pod, ug si Lebert Ipil Valle, okay? Ug ato ang letter Ang sender. atong letter sender karon nga daw partner si Arlene. Taga Bain City. Ay, ako taga ang mga inyo. inagaw Oh. sa tanteng ko nga side nga na din as Villanueva compound, no? Fort ako ang cousin nga si Gidget Ibanez, Kuya Bobby Ibanez, nga akong gwapo nga mga pag-umangkon nga si Fortune ug si Buen. Hello ninyo. Yes, Punto legal ta today, punto Dok. legal ta karon. So si Alin iswingkod ng pingaron na pitol kini sa kasamok sa yuta karon sa ilang gitukuran sa ilang balay attorney, no? So kining yuta lagi purbida. Ingon lagi nga may nang diploma ko na ibilin sa mga anak dili yuta. Una, Unang pangutanan ni Alin, no? May gikasabutan nilang papa ug sa iyang mga igsuon sa buhi pa ang akong mga apuhan nga si papa ang ilang papuyon sa balay nilang lulo ug lula. Makapapahawa ba di ay sila namo nga ila naman ming gikasabutan ug kami nay nagpuyo sa balay? actually, ang ato ang basihan ani no, kung unsay kasabutan dili sa pagpuyo kung di ang sa pagpanag-iya sa balay. Oh. Di man na sila parihas. Kay nisugot, posible manggod nga ning sugot nga papuyon mo, pero wa nagpasabot nga kamo na nahimong tag-iya. Kay timan kung mupanaw ang usa ka tawo, ang mga anak niya mo'y mahimo nga tag-iya ani by virtue of the law on succession. Sila gyud na. So kung naay katigayunan sama sa balay, ang mga anak mao'y mahimo ng co-owner sa balay. And as owner, maka-decide sila kung unsay ilahang gusto buhaton. Ila ba nang ibaligya, ila ba nang i-donate, ila ba nang ihatag, ila ba nang paabangan, ila ba nang papuy-an, itugot. Ang akong pangutana ani nga medyo kuwang sa imuhang gipada na to nga suwat is naapil ba sa inyong kasabutan ang pagpanag-iya? Because like I said, dili man pariha, gipapuyo mo, pero ang pagpanag-iya sa balay, apil ba nga inyo na pod? Kinahanglan na siya written agreement? Kinahanglan siya written agreement. Ah. Kinahanglan na siya ibutang sa extrajudicial settlement of estate nga if ever nagkasabot mo nga kamo na'y tag-iyaan ng balay, sila mo pirma sila nga ilang gi-waive ang ilahang katungod as heir and as co-owner over the property, and in that case kamo mo'y na ay katungod na gyud kay kamo naman ang nahimong tag-iya kay ni waive naman sila. Pero in this situation ang akong nasabtan nitugot sila nga papuyon mo. Now, akong point ani mingon sila makapapahawa ba sila ninyo pod. Mingon pud ko nga dili pod ingon anak kasayon or ingon anak kadali kay naaman sad mo'y katungod mamuyo din ha. Kay co-owner man pod mo. Pero ang ato lang klaruhon kung unsa gyud ang inyong better right or better title din ha. Okay. So ikaduhang pangutana.
Gibaligya sa akong uyuan ug iyaan sa hilom kining yuta. Pwede ba namo silang mareklamo o makiha sa ilang gibuhat nga giapil man nila og baligya ang among gipuy-an nga wala magpahibaw namo? Okay, pwede gid mong moreklamo, pwede mong mukiha, pwede ninyong ipanalify ang sale kung naapil og baligya ang inyuhang bahin. Kay kaning dapita, wa man takabaw if the entire property pwede na nga makaingon mo nga ang kaning balay mao na lang inyuhang bahin. Unya the other portion sa yuta nga walay balay ilaha mo na gamit sa extrajudicial settlement. Kay sa extrajudicial settlement good magpinirmahay mo og usa ka dokumento pagpamatuod og pagsuwat dinha kung giunsa ninyo pag-decide og pagbahin-bahin ang kanang mga katigayunan nga gibilin sa inyong ginikanan, no, or sa inyong mga apuhan. So mas maayo gid unta og naato nga document para matan-aw nato kay kung sa inyuhang bahin nagkasinabot sad sila ning ingon nga kanang balay o kamunay puyo din mo na nay inyong bahin, like I said, then ang pasabot ana kamunay tag-iyaan ng anang yutaa. Pero ug wa pa moy extrajudicial settlement of estate or kung naa man gani wa pagiklaro og asa dapita ang bahin sa imuhang tiyo or kung gibaligya niya ang tibuok yuta then di na pwede nganuman kay ang iyaram pwede mabaligya ang katurang iyahang bahin. Ug ibaligya gani niya ang tibuok yuta dapat kamong co-owner kamo nga mga nanunod, kamong tanan kay tag-iyaman mo, kamong tanan dapat ang mopirma kung ang tibuok yuta ang gibaligya. So pwede gyud kang kareklamo ana, ha? Pwede makareklamo. Yes. Ikatulong pangutana, kung mahali na gyud ning yuta, makabaligya ba di ay ang mga igsuon ni Papa nga walay pagtugot gikan ni Papa kay wala man siya paibaw nga ila kining ibaligya? Dili gyud na pwede honestly di gyud na pwede mabaligya, no? Ang kanang yuta without the consent and the signature or authority sa tanan nga mga co-owners. Sa tanang igsuon. Yes, sa tanan igsuon. Sa tanan nga mga tag-iya anang yuta, dili gyud pwede. So kinahanglan nga naay signature sa tanan nga mga Yes. co-owners, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Mahimo ba di ay nga mabaligya ang yuta nga gubot pa man ang estado niini? Pulis ra ba kuno ang makapalit? Unsa may among buhaton nga dili mi nila sa mukon? Ug legal ba ang ilang pagbaligya sa yuta nga wala mayan sila'y gikuptan nga titulo? Maski pag huwis, maski pag pulis, maski pag congressman na ang mupalit anang yuta, no one is above the law. Ang balaod nag-ingon nga kung kinsa to'y tag-iya sa yuta, sila ang naay katungod nga mobaligya og dili pwede mabaligya ang yuta kung di makapirma ang tanan nga tag-iya. Kung ugalin man, mahitabo man ganina, pwede gud natong ipanalify, mapawalang bisa ang deed of sale ug mabawi ninyo ang inyuhang bahin. Ang pwede ra gyud ibaligya sa imong tiyo ang iyaha ra gyud nga bahin. So di mo angay maproblema maski kinsa pa na mupalit kay dili man ang legal ang ilahang pagpalit anang yutaa, so pwede gyud na ninyo mabakwi. Okay? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Areman. Daghang salamat og Maayong adlaw.